Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang tughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbaho ako. Lipay ako. Kasilag Style! Di kasilagan ko ikaw. Magkalimtan na hinalang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Carling. Ginaingon nga ang kapobre sa usa ka tawo dili gid babag aron iyang maangkon ang binuhat nga iyang nagustuhan nga usa ka adunahan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ako mahimo nga may kalimtan. Di lagi ko gusto nga magpatun kag uyab nga di kong kailas kagikan. Kasi pobre niya, igot na lang pamurtahan. Sabaan sad. Dili ko magpili og dato oy. Sabaan sad ni Wala ka gusto ko. si Birna ni Mama Tilde. Adi ay, sumagtuman kasi mo gusto. O sige, anha na din yung mga nga madapatan ta ka. Di gusto si Ma'am na nga manguyab og pobre si Birna. Ako, dili jud. Ay, ibog ba kong Birna da? Pero boy raman ko, katabang. Pailob lang ta. Gipakatao mo tang anak sa pobre nga kuan. Carling! Ala, Carling! Tawag ko, Ma'am. Ma'am! Balik ka! May isonggo ka, Ma'am? Dali, pagdali! Oo, Ma'am. Nana! Ha? Drive og auto? Oo, saman, makamao ka bang mo drive og auto? Oo, makamao man, Ma'am. Kaya nakasuway naman ko anang diyang nangundok ba ko. Kung jeep di pa sa hiloan. Kamao ko na, extra ko na, pero walang ko yung lisensya. Lukatan ta kag lisensya. Aron ikaw na ang himuon kong private driver. Oh. Di na lang ko mag-hire pag laing tao. Na sige na, pag-ilis, kay magkuyog ta. Kinida. Uminto na akong ranggol din sa ilang mamatildo di. Personal driver na ko. Kadugay ka di mo nakakilis ka. Ay, wala ka uwaw ani. May kalit magsuot si mamatildo din sa akong kwarto nga. Din sa Silvan's Quarter. Nagbulis lang na ba ko? Lalo ko kita sa ako na. Gilang-gilang. Huwag si kuya ngay ka uwaw. Kay super ni. Pero, uwaw uwaw. Dato mo gud si Mama Tilde. Mao na, Carling. Believe ko nimo. Pobre ka, pero may ka pang hambog kasab. Ako ka pa kay ni Sir nimo nga tuwa pa karon sa Manila. Dili baya sa tantong gamay. Igo-igo ra. Pero lahi sa imo sa dihang nakakita ko. Kay taas, dako. Pero, pobre lang ka. Mo na nakaapan nimo. Mura.
Si Carling ang imuuntang personal driver? Oh, siya. May lisensya na siya. May noon. Aron, kung doon na tayo sugo, naa siya nga makadrive na yun. Paminaw, Carling. Oo, ma'am. Naminaw ko, ma'am. Minaw ko. Usa sa hinungdan nga gusto ko ikaw nga gihimo ta kang personal driver. Oh. Aron, mabantayan mong among anak sa iyang mga lakaw. Ma'am. Honey, dili na kinahanglan nga bantayan pa ang anak na to eh. Gusto na sa sidad. Dako na siya eh. Sukad lang ko nahibaw nga gusto na siyang magbatog hinigugma. Di na ko mo kumpiyansa. Kung manguyabang ka di siya, kanang adunahan sama nato. Dili ko gusto nga makauyab siya pobre. Busa, mao ka na ang misyon ko ni mo, Carling, paminaw. Ma'am. Oras na makauyab og pobre akong anak, ikaw ang buk-anak ko si mong ha? Mama Tilly. Ani, pasagdan taga itong anak kung kinsa ang iyang nagustuhan. Kung may gugma siya pobre, atong dawaton. Pag-unsa man ang sama na itong dato. Unya, wa siya gugma. Ako ang masunod, honey. Adunahan nga sama nato ang gusto ko nga mauyab ug mabana sa atong anak. Busa ka na ang misyon ko nimo, Carling. Nakasabot ka. Oo, ma'am. Nakasabot ko. Gikan ka nun. Bantayan ako sa driver na. Mao ba, nakagusto ka sana sa imong amo do? Utay, pero mahadlo kong manguyab yung driver na. Basin, posilon ko ni Mama Tildy. Hindi mo siya gusto. Pobre nga, lalaki. Para sa anak. Uy, kaway klaro. Dato may lamot to. Ayaw na lang patugat-tugat pag-uyaban ng mga babae do eh. Di na babalbag ang imong oo nga maigo sa balas pistola sa iyang inahan. Ni ano tayo ining Osaka motel day Birna. Mag-unsa man ta din day. Ato ta sa suhid sa motel magsulti. Uy. Tana, manaog na ta ing auto. Tana dayon, Carling. Oo, day Birna. Ikaw masunod. Muguti ka. Mao ka na, Carling. Gibati na ko nga gusto ko motilaw og lawas nung kalipay. So sa kalalaki. Panmaso ko magusto si mami nga manguyab ko og pobre. Mao. Mon ang tanang pobre nga ako magustuhan. Ilikay na ako. Busa ang yun ka. Unsa man? Lipaya ko, Carling. Kaya ang tinuod bitaw. Na-crush magkundi mo. Hindi na tayo, Carling. Balang patyon kong mamin mo. Dugay ko. Dugay. Mama Tildy, ikaw mong guling mismo sa akong kwarto din sa Silvan's Quarter. Nga ni aman ka, ma'am? Ikaw akong tuyo. Ah, Kay sukad lang ka nakita nga nagburles ka. Kini. Di na mawaon sa unsa. Di wa- nagit mawasa ko muna-huna. Ay, kini. Usa. Uy. Ma'am, ayaw kong kagsagag mo. Kaya ko, sige na, Carling. Katipati ko po. Mas matagpaw ko din mo kaysa ko. Oh, ma'am.
Karon nga may nahitabo na nato. Hatagan ta kag dakong kantidad. Basta di ka lang musaba sa akong bana, ha? Dili kwarta akong pangayoon, ma'am. Ha? Kung dili ang imong anak. Unsay buot mo gipasabot? Adugay namin doon na relasyon, ni Daibir na. Ha? Busa mamangyoon ta ka. Kau nang nasayod ka na sa among relasyon, itugot mo nga magpakasal ko sa imong anak. Adigay ka mo sugot na itug anti kang sir nga nakaturja ko nimo. Oh, Carling. Huwag nahimo si Mama Tilde. Gawa sa pag-uyon sa gusto na pang mahitabo nga makasal ko siyang anak. Kaya kung musupak siya, musulti mo kung sir nga nagpasurjak siya nako. Naasawa gina ko sa Daibir na. Pero usahay lagi, hakang hasula. Kamangon ko usahay ni Mama Tilde. Kanang ako lang na mami karon. Magpakamang nga ang sal ko niya, aron way gubot. Maguto mga higala ang kaagi ni Carling. Dinining atong tulumanon. What's the style? Magpakamang na lang style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adrocan. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad. Soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Drama.